kahiyom sa mga kandidato nga saat magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon, kay perte namang mahala sa mga palitonon. Happy happy sila kami ani naguol na, kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitonon isda utan og salagon, ang kwartang usa ka libo dali ragyud nga hutdon. Ang saad nila sa una wag yun nila tumana, ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilura. Pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema, mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas na tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas na tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas na tag 20, ang bugas na tag 20, ang bugas na tag 20 asa na? Wala na. Mahirag yung kaayo katong sa una o karon, kay bugas sa una perti pagyud gabaratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon na panahon, kung dili tamaning kamot di sabda makakaon. Pero ang mga chismosa wala ragyud ni nila, tungod sayo pa sa buntag na mahaw pang libak na. Hangtod na sa panihapon na busog ng hilap tanon, dili na manginahanglan o bugas na lungagon. Asa naman tong saan nga ibarato ang bugas, mag-usa na lang katuig panahon pagkapaspas. Ang uban wala patawon sa utang makaimpas, gahandom jud ni sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Maning kamot na lang taog trabaho bisan unsa para makapalit.